biyahe naayatuan na kuan naayatuan na lugar. Ata mo to sir? Pintok. Isa man pintok. Pintok. Lugar siya, lugar. Pintok ay sakop gyapon sa asa bukod sa amin sa nga Gyapon sa Leves Perez. Sige. Manulong dito si Remigio. Sa imo ako dito. Sige. Yan. So, kuning kalsada. Kining kalsada doon ni padulong doon ni kuan Talibon nga kalsada. Mahuman ni siya. Mahuman daw ni. Pero na-hybrid siya ni sa unahan no. Sige. Ni sa dinhi mo na siya katugan. Mo ang tawagan ng atuan. Ayaw sa lakaw kay tagsarami mo gari. Umba larga da ini naon. Dagat aday niya mo din yung mag-build din niya upuan atra mag-build ng bridge para padulong Talibon. Okay. Muila jud nga dunay Dios. Ako lang iana sir. At least tawag aneng para ba record na to kay para at least Makita na imong na gining upload ay ni ko na dito. Na ko diya. duman ba. Pero sa una sir pag biya nimo pagkakatoliko sa una sa may kuan sa may reason Kuan siya kinini ang kining diha ko sa Catholic defender man ko. mo ba Oo, karon mo nagitagaan ko sa unang pare siya gito nagdasig nako nga kana na ang sige tagaan ka na og 15 minutos sa simbahan pag man sa misa imo na pambit ka o paambit karon kay paglain ng pare kadto sa pakudan kay nasuko man siya kay ni paambit ko wa ko authority authority ana kay sila kuno nagpare dugay kuno silang studio anja ako mao na anja kalit la ko pan dito ko dili man managlahi demo si Father G og ikaw sir nang Father siya man siya nagdasig nako pag Catholic defender siya nagpandong nako pagdawat nako sa authority nga mao nang Catholic defender ta pandungan ta dito sa kuan siya di mangko si kuan di mangko si Father G Dili tanan ni. Wa ka kabatis nito siya. Nga nagkwento mo ng karo-karo ko dia. Oh, hasta kuning atong gitawag yung presidente. Nilahi ko nagahungwali wa na ko masubay sa kuan ikot ko mag Bible wa mo ko igo adto wala igo nga kuan tingali dunay ako ang na basa nga kanunay gigamit sa laing pundok mao to nga murag kuan ba something yan daw gan tingali pero wa man to nako tuyo og do naman gani mga kuan sa lahi ag imong kuan ingon siya man nga pareho ta ka sa namo kay desi ka mo kuan karon ma kuan mo pagbat sa kusog ka mo ganun na sa kusog patong luhod ko ay amo wag laman man ta ko amo Ako dili ko mayuod. Ako ikuan man gyud ko diha. Dili paro ko diha, di ko mayuod. Kinon mo samot nga atong kasibot. samta pwede magka-landong-landong. Samot nga atong kasibot. So, nalantay mo nga murag nahulog siya nga interview kung baga. And yun. Atong di pare nga diha ron sa kuan akong di kuan sa science na natabo ko. Yeah. Jadi man nga na si kuan. Nang father, maayo man na siya, gani kuan man na siya. Kini ang kuan na kanang ang kita mo bispo ba? Kuman to naitabo na mo kay kanan na mura ko nang rood itong video na ba. Kanan lahi talaga ako ang pambit sa nigay ang pamati. Ito nga. Kuan ko. Ni mati ko sa uban, ya kamakama man lagi po ni masol po ni. Ko sud nga na sa kadyot ning nga diri na po do na po bumanga yan ingon na po siya nga. Ni absent magkugoto kay na ako mga kapunungan di panggaba. Nya nya. Ingon naman siya nga nakibawa pa kas balaod sa tong simbahan sir mga tulo ka absent matiwalag naman ka wa naman ka di na mawad naman ka sa grupo
Na dai na nga na supong sa Ginoo man Oo. Pero unsa to nga pundok imong nabalinan? kanang Free Will Baptist Church man. Free will baptism. Pero pagbalik nimo unsay proseso nga gihimo nimo pagbalik nimo pagkatoliko? Wala lang wa pa ko mo kuan kay kuanon man kuno pa kumpisalon nang to. Na hinahinay la ko nga ni kuan ko idapig na ko sa diri sa tuwa balik. Mailhanan nila nga murag nibalik si Elger kay kana na ang ari naman dapig na to na mga kuan sa simbahan aman siya paduyo mga kuan. Wa pa ko mo dango kong pare sa kay wa pa po gumaangay ng mga pare dayon nga kuan. Nga inkwentro ko na pero imbis nga mangluod ko ako yung samot na hinog kainit ang akong pangarag ako na hinoy mo lisod-lisod nila. Kaya ako naman silang pangitaan ron diha ron og Giingnan day ko sa una nga ayo pagbangag og imo. Giingnan mo ko. Pero unsa man tong puntuhan nga kuan? Unsa man tong puntuhan nga nakaingon siya nga nagbanggag imuha? Kasi mo ninumduman sir. Sa tuwing puntuhan nga kuan. Natili na dong gana pero di may tuyo mo na to na din tanaw kay dili to mo igo sa ang kuan. Kay kusog man ko mga mga na mga basahon bitang ipangatag. Kusog ko mamasa-basa. Tingali mo ilami kay na pamation, mo to natili na sadot sa ang una-una nga kini kami ni paambot sa tong kuan. Moy gamiton ko sa karan sa pikas ba. Yan na Kumbaga murag atake niya pagka man imong tubagon. nga Nasaypan siguro sa pari. Nasaypan sa pari. Wala gito yung pagbangag og imo. Pero ang asa karon nga estado sir, unsa may imuhang kuan? Unsa may imuhang una-una karon nga panahon? Gawas nga wala pa ka panakaw na. Official pa man kuno ko sa pare, estado ka na karon. Neutral ko sa kuan. Nini ang anak ko sa Pagpakalagad. o nagaro kong balik ko sa Catholic pa rin niya sa kuan pero init ko ako ang ginawatan ko pa rin ninyo nga dagpong sa Ginoo ba. Mabag-id naman po ng huna-huna. Murag masam-id ba? Taya-taya na dito. Pero mao gyud. Pero usahay man gud sa tuang tawag ano pagpangalagad, usahay mamahing bitong babag usahay natong mga ministro da. Pero kay di pa ko kay kamao panimbang ko sa una, karon murag na sa asa na ko gamay. Kana bang tigpamation ko og naikuan mo nang di pa rin ente nga samot tinog mo ang ako anon. Di ko bana dito sa. Mao. Ay ligon na kayo ba? Ligon na kayo. Sa tuang tawag ano simbahan man gud, normal gyud na kun dili GKK leaders ang atong makalaban nato napagipanahon nga atong makalaban ang pare gid mismo. Kay kuan mo gud na sir kanang ang mga approaches ba. Kay labi na karon nga syempre siguro majority sa mga pari wala na sila'y tawag anang gugma ba. Dili man ingon gugma sa pagpaambit sa pagtukon dili gusto nila bitaw nga kanang sa presentation nato sa ato ang doktrina is kinahanglan neutral. Sira wala problema sir. Kinahanglan neutral. So ang gusto nila nga wala tay atake, wala tay di ta magisgot sa uban. Murag ang punto ba is pastoral ang iyang kuan ba? Pastoral ang iyang tawag ining approach. Pero para sa kuha, wa mo mura mag minalito gud ang buwan. Dating. O agyahang punto sa kuan mo tong lain kay ang gibati natong nag-ana struggle ba nya ko sa kag naampoy sige kuan pareha na mo bang marilan kuan sa kag mamati po ko sila so pag ko katikboy ito kaya sa iglesia ni Cristo ipa tali usani ba debo nga dalon po datong tikboy kay ibaw nga naa sa nidang tao naman sila mura maglay score nila na gyud puntos. Puntos makadakag mamunga kuno ka ba mamunga kay ang tawag aw kanang kahoy kuno nga di mamunga pungulan man kuno nya ato nga iko ano nakasabot na ko sa iyang pumagi iya kung record dito gipatubang ko na Gikuan ka ni under ka sa ilang panutrina. Wa man ko mo kuan kayo pag kuan na ho gamo di man ko ang atong kasing mamili man no. Correct. Mamili dili siya mo dawat og kana di ka mo kuan. Bisan sila mga awit gani di ko makakuan Di siya. ka makaangay. Oo, di ko makaangay. Ko na ati gighan sa Ginoo na para nato ba gugma nato. Pero unsa may nakaikag si mo sir nga mo kuan ka, mo balik ka pa ka Katoliko. Gawas adtong human nimo og balhin-balhin. Unsa may nakapaikag nimo? Sinati naman ako ang iyahang kuan dito unsa jud siya ay mao dinhi.
na say nag-involve gapon sila og mga salapianong bahin ba kumadi ni nga ni pong buwan. Nga murag sukasok na kaya ko ang lihok kay kamao naman ko ibili na ko simbahan, kamao na ko muwali. Nga dako daghan ako kuan, daghan ako og trabaho hinoon. Di na ko katiman sa ang murag nabiyaan ako ang kuan dire. Kay kani nang sige na magaway-away sa akong pares kay di man sila masugot og sa akong pamilya, di man sila masugot og matud og laing kuan kundok. Nga sa diha nga murag kuan po ko nangita lag paagi po kag Ginoo tali mas dunay kasangitan na po na dito. Di ano po gumaangay nga murag po bibila ko kuan ba nga kinahanglan nga naadto ko kanunay ba sa ila. Kanunay. Obliga. O kay tawag og kana na ang sanay ka nang mo tadayon lugar bitaw mo bisita to ano mo magtuyog man ko. Mission ninyo kumbaga. Magtanang bitaw mga restauranton mga sikta mag-usa dito. Sige tawag ana kanang mga kalimot mo nang termino ana. Murag ingon ta nga kuan. Mission lagi. Marag manakay ba og sakay anang pambot barko nga mag-usa ana. Ana mission ana magkuan. Ano yung buhat? Lagyo naman biyahe oy. Abot na mo dito. Lagyo lugar bisita. Mga puro mga kuan nya. Marag kapoy na ko ang trabaho. Sa una sa pagka-member nimo sa Catholic Faith Defender sa una mga pila pud ka tuig. Kadyo ko. Kadyo. Kuan tali ko. Di mara tali ko ay. Di pa rin yung tinga ng gungis. Ibitaw lisod gyud sa pagtuo na kay syempre sulayan mo gyud ta na magi mga panahon nga panang ayagon ta ba. Uyugon ta. Nalipay yung mga bandera nga. Anak ko nunot ng ko sa kuan. Pero wa pa ko ka kumisal nga nakasama sa ato ang simbahan. Ang buhaton na sir is kanang kumpisal niya tawag anang i-retract nimo. Pero isulti gyud nimo ang imong gibati unsay rason. Para at least kanang pari nga imong tawag ining kumpisalan makahatag og kana bitawng timbang-timbang sa kabug-aton sa sala nga imong nahimo. Kay apostasya man gud na sir, bugat man gud nga sala kanang talikdan yung pagtuo ba kay nahitabo man gud din na dili lang kay pari ang gitalikdan kundi si Kristo gid mismo. Di ba sa ato ang panudlo mga depensor katoliko nga si Kristo ang ulo, ang iglesia mo iyang lawas. So gitalikdan man nimo ang iglesia, but pasabot sama ra pud nagitalikdan nimo si Kristo. Gitalikdan nimo si Kristo tungod lang kay naay Judas nga naa sa sulod. So nahulog nga mas bugat pa si Judas kaysa kang Kristo. Inoon dako na tayo paglaom kay ang salagon sa kadako sala na magud ang Diyos mga ang Ginoo maka saylo man lagi. Dunay gamay nga dunay dako or gamay nga sakripisyo yun nga no dawat pagbalik ang mga Katoliko nako kay sa simbahan ako man sa Asia. Oh yes, apostasya na. Manigitag apostasya. Sabot. Pero matublagan ako nga wa magmahay nga naadto kog lain kay dako man ko nakuha dito nga kuan. Sa jod nga no gitandi-tandi ba nga man nga anim ni sila nga kuan. Murag nahulog nga nagtuon ka dito kumbaga. So ang karon ay lang dugaya sir ang mahitabo kay syempre kitang tawag ang mga Katoliko man god pinakauna natong sana iskaluwasan man god nya. Ang dagan man god sa to ang kinabuhi nay panahon bang usahay ang ato ang pagbuot mo ay matuman. So ang mahitabo man tungod sa tong kahiubos manang murag nagpalayo pa ta kay the more magud ta magpalayo the more nuuntang way grasya. Nya sa sala magud atong nahimo ang sala magud sir na magtulo magud na gitaw guilt na ay damage na ay penalty. So nakasala ta na ginay guilt nya pagkahuman na ay damyos. O kanang guilt ay mo yung mama nay. Naka di na ko kayo ka dool sa simbahan. Nya ang karon mahitabo sir pag kanang guilt na to mawagtang na siya sa panahon nga mangumpisal ta. Maya na. Then ikaduha pero naay nagpabilin nga damage. Damyos sa sala kay every sala nga mahimo nato nagre damyos. So mo nang bayaran mo nang naatay penitensya, tagaan ang penitensya mo nang retrakta. At the same time naapod na penalty. Naapod penalty. Tatanawa tong kano. Naglapas man do naman sa. Tanawa nagsudo, di ba? Makasala ka, silutan ko kadtong
ikaduha, ikatulo hangtod ikaupat nimo kaliwatan mo ni penalty. So karon kung sa kuan pa, the more nga magdugay ta nga wala ta sa simbahan, ang penalty nagadako. Okay. Oh, nya pagka man dili lang kay ikaw ang masakripisyo. Ngano man kay tanawa to si David sa diyang iyang gikuan si Batsiba. Mm. Oh, anak si Nathan, David gipasaylo kas Ginoo. Kaya ngano man kay ang Ginoo na may unfathomable mercy. Naman siya kanang way kinutubang kaluoy, pero ang sumpay mamatay ang imong anak ng Batsiba. Dunay sila. Oh, naay penalty ba nga imuhang kuanan. So karon kung damor na magkadugay sir, nga imuhang tawag anang layo kay ka, ang penalty mo nagiingon mo magkadako ang penalty nga imuhang bayaran ug di lang kay ikaw ang mobayad. Kutob sa mga nakabalo nga mga Katoliko nga nahuyang tungod sa imong pagbalhin. Kay posible man gid nga mga katula si kuan nahuyang manubag kas makalag adto. Manubag ka. So mao na nga karon mintras siguro panahon gid po siguro nato nga nakaanhi po ko. Di wa ko magdaman ni ba? Namukuyog ni ko. Okay. Oh, pati ang anak ko ani. Basin siya magigamit. Ani. Ando na to kay. Namunsabot magugusahon nga pinangga man ito sa Ginoo gud. Mamanay ato ang kuan. Nya di lang ko nato natagdo ng normal mga ginasul kay mga sama gud po na sa tuwa tao. Pag musamot na hinung ako ka isugli. Oh, musamot nang ikagno na ko. Di ay. Ana di ay. Sige. Karon na po isul-isurong ta mo. Nanam po ko'y plano nga ako sila nilusid-isurong. O kuan man kanang tungod man na sa telling kabatan-an sa pagtuo ba. Mahuyang pa ba? Dili pa gyud ingon nga hingkod kumbaga. Doon na say gidugayon tingali katong tolik defender ko. Doon na natin gidugayon sa kuan pero ang namang gud say ito murag malnourished ang kuan ba dili kayo. Dili pa gyud nga hingkod gyud. Ang na lang tubagon lang nampoy bago pa nga nitubo ditso. Nya makalit po Likon kawa kayo. lagi. Makalit po kawa lagi. Mas may pa man maginahinay. Kay sa kalit ang imong pagtubo, kalit na po kagkawa. Muna usay kana batong sa ato abitong serbisyo. Sabi na ako sir kana may panahon makasala ako. Ya kana mi mulaylo ko. Kita din ko pulos ng simusuko ko ba. Damor nung kamalayo, damor nung kay grasya. Nya matingala ka ba nga sa pamilya nga nung may musulod grasya. Ano? Maka-question ka ba nga ano man kay sala nga ato ang tawag ganyan. So ang kanamingon sila nga makasala ta magpalayo ta para sa kuwa dili na kuan damor ta nga makasala damor na noon ta dapat magpaduol kay kung sa kuan pa ba ang tanawar go ng panultihon ba nga ayaw palabig pagpakighagwa sa yawa kay basig masangit kasi ang tangom adto kasi impierno. Sumot pasabot damor ta magkalayo sa Ginoo damor ta makighagwa sa butang kuan imbis matuod ang Ginoo may impierno na naunta. Ya kabalo di gid nga ang impierno tinuod gyud naagi impierno. Nya Naagi impierno. Pagtuupod nga kung unsa kadako si Musala, ingon sa kadako ang grasya nimo dawat. Doble triple pa. Doble triple pa. Na kaibaw na di ka tinga. Na kuan ako dito, dahil awa na ko dito sa bahay. Oh, naay nakahunghong sa kuha nya. Na ako'y plano lagi. Nya badaan ako ni. Murag paminaw lagi nako, murag Kaya akong isipon ni nga gasa ni Ginoo na ko. Kay murag Dare kay. nagduda jud ko ba. Kanang imong gingong penalty, wa man ko mag-isip, wa man ko magkuan. Naay penalty. Na kaibaw nga na. Naay penalty. Murag mangutang ka ba nga. Oo. Na naa si penalty og di pagkakabayan. Magkadugay magkadako maproblema na Murabag- magkadako. Mura ba kuan sir ba? Mura ba og tawag anang ang ato ang pagkatao ba? Kasala tas Ginoo. Di man kita makahitabo nga makabalik din tanya. Gawas nga ang Kristo na tao. So ang nahitabo pagkatao ni Kristo, ang penalty nga unta kita mag-suffer forever, siya ni dupa sa krus. Siya ni dupa sa krus. Kaya man gyud. But pasabot katong iyang kamatayon unta nga infinite nga tunglo unta sa tuwa, siya ni salo kumbaga. Pero di lang pud mohunong didto. Ngano man kay katong iyang kamatayon kinahanglan mo dawaton. Kanang mingon ba to sila nga mutuo lang ko kang Kristo isip personal nga manuluwas luwas nako. Ako di gyud ko mutuo ana nga. Kung gani mo tinga Kristo awan Katoliko nga. Katoliko lang. Ngano man kauban ra na ba nga ingon nituo ko nga ang kanon makabusog pero ano sa ako mabusog. Nituo lang ko dili kinahanglan pa na kong Kanon.
kilisan pa nimong bugas, imuhang tawag ining lungago, numan imong ihaon, pabugnaon imong kaunon. So naay proseso aron ka mabusog. Maupod na kang Kristo. Ang iyang kamatayon naay proseso aron ka makadawat sa iyang dugo ug kamatayon. Mo na tungod anang pinaagi ana mo nang naatay mga sakramento kay madawat nato iyang kamatayon. Mo na nga dili pwede ang tao bulag sa sakramento. Tinuod to inyong ingon nga na ako'y nadapod nga sa mga Katoliko nga kuan. Nga kuan ako na kuan ba murag ni nunot nako kay ano man po ni Elger nga kuan man naadyo ni kuan na ba. Kung ramada sila ba kay kuan ba normal gud ang pagkatao. Nagud tay kuan po. Mada silang lulong. Silang nining dito sa kuan. Inunot nako kay tan-aw nila kuan man bod. Seryoso man tang pagkatao. Oh, lagi tinuod. Mo nagisiyagan ako. Di ang kuan po din ang kuya mo din na magud kay damo Ato si yung gingon nga dako ng bugat ang sa kalakay. samor manubag kasi ilang kalag, manubag kasi ilang kalag. Karon na balik na po sila. Ano po? Sila si Lolong yung unang nikumpisal dito. Pero sa mga sir ay ginagdugaya sir. Oh, sige salamat kayo. Kay Ang isipon ako nga ikaw may oo. tugan ako nga. Muna ginawa na kong messenger. kuan ani ba wa jud ko magtuba nga muuban sa kuha ba. Kini may akong target kay abi nimo kuan mo kuno siya makasulo-sulo na yung lugar ba. Kini akong target. Kuan man ay. Isa nga mag-istorya lang tag-usab. Panahon. Mag-istorya lang tag-usab. Ko sir. Sure ka sir nga mo ba? Dili lang ko maniguro nimo pero sagdi lang kay mag-istorya lang tag-usab kay naa pa may usa ka Domingohan. Nami Wa pa moabot ang Domingo nawag man sir. Kumpirmado na uban ko nimo. Ako mismo ang maglukat og online sa ticket. Sus. Espesyal kano kong bisita. Napamatudan ako kay gidana ko sa pista. Siya na lang ni balibad ba. Grabe pa sa kao diri na. kaagawitan ng mga inting. Dito mis baskitan nagkuan mag amplifier. Amo. Wali. Giingnan mi atong Katoliko po siya. Tuwa pa isda ka sigop nta tag sabaw muro kong nagluod no pud kay luran mo ko kayo ang kani di jumbana sige ga pag todo kayo sige yaw ikaw bili ba ko ni inting ay ingin ko tingutohana nga Katoliko nta ni muro mag Managi mo kang gitog mga kuan managi-ingon ba nga wa ko'y pakialam bugon sa inyong sultis ko basta yung pinaka-importante yan gibuhat na ako kong responsibilidad. Ano mo gid na? Kaya kung wala lagi ko, napuro na ni Protestante ni diri ba? No. Napuro na ni Protestante. Kaya ko to'y saan si mga ibutan diri. Naagi hapon. Kanara. Naagi hapon. Diari siya ka nagduan-duan. Inting ka na nagagrabe mang kuan na dun niya. Kan basta mo na magkawali. Kailan mo gani. Mo dun siya mangusok og mayo okay. Lagi kinamay gisa. Diha ka nagposisyon? Na. Anong lagi tinugan? Nagbatag na iro. Na iro. Di nga siya nagtuyok-tuyok. Yeah. Madumog man diri ang sound nga gamay katong sabot man diri. Kutuan na kog laki. Sa nay uban mi nga nadaot naman na inting ay. Ay Katoliko ra mod. Kay talagsaon ba? Talagsaon. Na ba di makahimo nga na diri. Katoliko. Ang Katoliko gyud no. Except kato po mga di Katoliko mo rin lang ginabuhat. Mas malipay man kog nga lang kog nabuang ko sa Ginoo. Kay nabuang ko sa bisyo. Mao man. Tamparos Mas malipay pa kog yun. Nabuang ka ting. Nabuang ka sa pagtulong sa Ginoo. Salamat kay Brad. Lamanon ta ka Brad. Kaya nga no man. Kaya kini akong gibuhat Brad. Sa labing klarong pagkasulti, gikalipay nako ang pakiguban kang Kristo kaysa makiguban sa dako kayong bisyo. Grabe ni ano kan wali bag mga anong pakingan no. Grabe ni ano ay. Di na basta-basta maglasis tao ay. Ako gisupo po nako sakay kog jeep sir ba San Pedro. Para ko. Sus. Nagbitbit ko sa kong sounds. Sus kay pag lingkod jud nako brad dawaton na to personal nga magluluwas si Kristo. Tuo lang luwas na. Ko pataka ra man taong ka oy. Ako yung inan. Ang buti may pasabot mo tuo ka lang luwas ka na. Asa man na to na makita na imong gingon. Kisa may nagprograma nimong luwas ka na. Nga Hebrehanon 9:27 Manta. ang tag sa mamatay mas makausa kanus man ka namatay. Hilom siya ay.
Mm. Usa dili ka magpataka sa Biblia. Kay nga naman, kung Biblia ra imong saligan, wa ka kahibaw nga kinsay tag-iya ana kanang imong giapilan kinsay nagtukod ana. Kay kung kinsay nagtukod ana kung panitan si Kristo manubag ana. Nang karon kay gitukod naman pastor. Nya timan ang pastor ordinaryong tao. Dili to mga Katolikong gana. Dili man lahi to nga. Born again to, born again. Pumama na ikon sa kurang itong ikuan. Ang pagtuo ra man din may kaluwasan. Na mabasa man lagi po. Pero diri sa Santiago kay ang pagtuo Uli buhat patay. patay man. Mm. Ano kuan? Kontra po dana. Kay kinahanglan day magbuhat dibuhaton. Bisan nga pagsimba buhat na. Mm. Nya kini pong mga pari nga masuko og naay magwali. Ako na lang gisabot nga kini matawa na dili man nagsama ang ilang gitun-an. Okay, niingon man siya nako, di man ko sa Father J. Niingon man. Oh. Sakto ka dre, tama juga dre. Nga musupot ka. Nya nagduda po ko nimo dre. Ana ba og makadin ako dako, nagduda jud po ko nimo dre. Nga di basig nagtuo ka ba dre, ba malabuan na nga ako. Ang imong gibuhat nga pagwali malabuan sa kuha. Dili man na mo akong tuyo dre. Ang tuyo nako nga Ipasabot. makapasabot ra man ko sa mga tao. So masabot na hinako dre nga dili day tanan mga pari nagtuon og doktrina. Naglahi lang. O managlahi. Natuon gud sila pero dili gid ingon ana ang approach, lahi gud ang approach. Yan mo kusog na. Kuanan man ko sa tong de para. Asa ba napagay mo balay dia? Na pa kuhaonon man kay